Mao na ni among last day travel sa Japan. Mao nang gisulit jud ni namo og maayo. Ako si Paul o sa Katambay. Ug mao ni amo ang travel. Bye. Nata diri karon sa kanang Tokyo Imperial Palace dapit. Makita ninyo nindot kay lahang river diri. Grabe kay kalimpyo. Daghan kay building nakapalibot niya na diha ang Imperial Palace unahan. Limpyo kay ang lugar. Ang ilahang hugaw diri kanarang mga dahon-dahon sa kahoy. Kaya kung atoa pa ni diri. Diri wala daghan kay maninda diri. Diri daghan kay mag-atik-atik og tinda diha. Nya nighuman ay kapuya na mag-uli, ana magtukod nagbalay, ana tanga na nagbalay diha, ana daghan kay balay anton muyo anton ang kanang mga balay maabot na to ah. First time ko makakita og kaning ani nga photoshoot na pud ingon ani diri sa Japan, no. Tungod sa kanindot diri sa Japan, bisan asa pwede jud ka maka-photoshoot. Ngailang background nila, mo lang background oh. Mga itik. Oh, di ba? Tingnan ang itik ko daw ah. Ang itik ko. May tatlong bibi akong nakita. Mataba mga butiti. Nisakay mi og bus gikan Osaka padung sa Shinjuku unta pero nalapas mi nakanaog mi sa Tokyo Station. Ang nahitabo di ani pag naog namo nahabilin day ang amo ang bag nga Uniqlo. Sumoto amo na lang siyang gibalik pagkaugma na masin mi nga basin naa pa may gani kay naa pa in town. Sumo ni gipapirma na lang ko ani. Thank you. Nga na diri sa Japan. Basta na yung mga mawala. Ato rito ibang utang na. Habi na diri sa sakay ka ng mga bus na, mga train. Ato rito. Japan, dila ka mo kuyawan. Naramang gyapon hong gitanaw. Thank you Lord. Padung na mi ani sa Ueno nya first time ko makasakay ani nga train kay double decker ba. So ako lang gitry og sud kung bawal ba or pwede ra ba. Wala man siya ni badlong namo. So ni padayon ra pud mi og lingkod diri. This is the Ueno Tokyo Line train for Katsuta via the Joban Line. Pag-abot na mo sa Ueno Station dito na nakalimot na jud ko kung asa mi dapita mo exit para mo adto sa amuang lugar nga adtoonon. So akong gibuhat ako na lang gipangutana ang hapon nya akong gipakita niya ang picture ba sa moto iyahan na lang mi gipasunod. Pero nakabantay ko murag nagkadugay nagkalayo man ang mong gilakwan. So sige lang pumigsunod sunod hangtod nga nakabantay ko murag pamilyar naman ni nako ning lugar. Atchen ho. Kung nakabantay mo ni babay og ni bawo gid siya sa amoa. Diri nito makita kung unsa jud ka pulait ang mga hapon. Grabe kabuotan niya no. Gatod kita dudong lalayo dito mga 200 to 300 meters guro tong gilakwan niya. Ni-exit pagid siya. Itap gid siya sa card ba aron lang yun maka-exit pud siya apil. Nya ni-exit pud mi. Grabe ha, wala na diri sa Japan willing lang mutabang sa imuha. Ibang kag gilakaw lang gid siya pag human abot dira ibalik pa siya dito sa iyang katong ipangutan-an ako niya. Mao ni nga ramen na kumpirme magian diri sa Ueno. Kana famous gina diri. Na pagyapon di siya hangtod karon. Taon na maglaagan ko pirmi ko kita ni. Welcome to Amiya Yokocho. Maning usa sa mga ilado diring area sa Ueno. Ang kana nga landmark. Karon dili kay Bugnaw? Sabay-sabay sila nagluto, naglungan. Ang tindahan. Nagtinda diri, nagang kaluto. Mo nang init ko kay diri repita. Diri ra gyud super tanang area nga ni gabi na diri Tokyo. Ang Ueno may murag ka ng autumn, murag ka ng spring lang pod. Diring napita na malit di ay may mga souvenir nga dalon na mo sa Cebu. Daghan ni kag mapilian diri kay mga affordable naman sad nya kabaw na ka sa Japan. Nindot jud nag mga quality. Tagsaragot ta mo kaari sa mo na paliton jud nato unsa ato ang ganahan. Sige tugtuyok na mo naka-decide mi nga diri na lang demi mga on sa moang dinner. May mga ono sa number 4, stamina. Putang ina. Stamina, putang ina. Fourth floor na ko. Oh, igutom ko lagi, igutom lagi. Oh, mga na mo gusto ka ng buffet. So musuway tag buffet diri sa Japan no. Kulay malaway pila lang buffet ron. Tag asam ra ni. Wala ka mabayaran na niya sa kalapad. Nakainomdom na day kong nakakaon na day mig stamina. Kuya kang mo ang leader nga si Kuan Noguchi sang. Itong leader na mo sa poultry farm ba. Daghan gyud ato mga pito may bupino yato bro. Ikawalo ang among driver nga hapon. So nabayaran 6,000 plus garo. 2,000 plus ato ah. o sa tuwang kwarta. Mga 2,500 guro no. So ang usa na mo tag 1,250. So sulit kayo kay lami kayo kay beef gyud ba? Beef gitirada eh. Kay beef may paborito niya. Yan nira na dire kay ang time 8:30 kape na. So
So wala, sarado na kasagaran, no? Gamay lang kayo mga apli. Murag kani nga area, murag nakita na ko ni sa salida sa Korea, sa novela. Ay, na po yung mga nanay dito, no? mga kuha. Kilit lang mga pagkaon. Hay, may kontag. May tayo makataw tag South Korea. Or bisag North Korea na lang. Ay, mingawon ko ng Pita. Bye-bye. Kaya muli na may ugmas, Cebu. Rather prutas. Barato ra kay na may kapalit. Taon na nga. Trabaho pa ko diri tulog ka tuig. Ya, asa ko mapalit og strawberry. Wa, di ko mapalit. Nauli na lang ko Cebu pag humanang sa kontrata na ko, wa, di ko palit-palit ana. Diri, sige matagpalit, kaduha na nato ng palit og strawberry. Lami man sa rin noon. Sa una kay kabaho na ka, tipid patag mayo. Kaon, trabaho, tulog nya, magsigil tag itlog sudan. Kaya inon pa ta nga. Kanang dako ko kay silver diha. Ay, bisang Pilipinas, dako ko kay kwarta. Oo. No? Di, wala. Ganit na halos ikapalit og ang gusto na to. Ning kalit og agi ang kaning garbage truck sa mong tungod pero nganong wala may baho. Ato arto Cebu, layo pa lang dito pa unahan. Baho ay. Diri mo may baho kano? Wa ko kasi wala baho. Lahi ko to mga dry ko to. Naa siguro baho kana ko mga malata no. Nga basurahan basig lahi to mga dry lang ko to pero wa am jud akong gikuan pasimot ko dulo may baho. Pagpadung na mo uli, nisakay na lang may og taxi para madali may maabot. Nya makapanglaba dayon. May nakanindot lang diri sa mong hotel ganahan sila baligya nga sabon. So maghulog lang ka og coins, so mao na ni siya. Amo na lang gipanglabhan daan, dala na po dryer para diretso na may mamiloan ni para nag-ugma, diretso na lang prepare sa bagahe. Mura ra gud kag naa sa internet cafe nga magulog-hulog lang kag sinsilyo diha nya moanda na din siya. Gilabhan na po sa kuang partner ang mga ukay-ukay nga pinalit niya diri sa Japan kay ang ganahan mong god nga nag-abot sa Cebu humot daw kaayo ba. While waiting sa mo ang gipanglabhan nangaon og naginom-inom lang sa mi diri. San Miguel Beer. Puro yuy. Mao na ang pinaka-romantic date kay nasa laundry area. Pagkaugma na adlaw na jud sa mo ang pag-uli. So nihapit sa mi sa Don Quixote para mopalit og malita para naa mi mabutangan sa mo ang mapalit diri sa Japan. Tungod sa kadaghan maglibog jud ko kung unsa akong angay paliton diri nga mga chocolate kay perti mo ko pagkadaghana wa ka kabaw kung sa jud angay mo paliton. So mo na ni after na mo pa itong chocolate so naabot na mi aning pinaka-hate na ko nga lugar. So adto ko mahimo so di mo support na lang jud ko niya. Yayang madam mo shopping man. Oh. Nare, para koko ko niya. Koko ng agila. Sige na lingkod diri og tanaw-tanaw, mura naman ako giganahan nga mopalit para sa akong kagalingon. Well, galingkod ko diri ako asang gitutukan og nakabantay ko nga naka-focus gigay siya ba pinaiap-iha pa na paytudlo-tudlo. Kaingon pug ko nga deserve man po niya ug yan nakita pud nako nga happy mo pugay siya pero kabantay ko grabe makadaghan siya napalit oy. Nabarahon ako ang palit na ko pang kilay na ko no. Hindi gani pang pilok. Tintal na mata rin dapita. Di samot pa jud og kadugay kay iyam ding itry ang mga product kung makauyon bagyud siya. So ako wala na jud ko kagwanta nagbarog-barog na ko aron ingnon ba nga ganahan ko mulakaw. Nawala siya kadiyot abi na ko nana siya sa cashier pero nahitabo napun-an ang mga gipamalit. Finally, nahuman na jud si madam o bubayad na jud mi ani nga tax-free din diri nga counter. Para dili ka makabayad og tax, kinahanglan na nimo ipakita imong passport pero dapat dili nimo kaunon diri sa Japan. Kanang plastic nga transparent mao na siya mabutanganan sa mga tax-free nga mga product. So kinahanglan dili gina nimo pwedeng okbon kung naa pa ka diri sa Japan. Amo dayong gisulod sa malita nga amo ra pong pinalit diri sa Don Quixote. Para wala na may problema kung asa ni sila ipamutang. Ako ra ga t-shirt karon diri. Mga tao natingala ko ng t-shirt ra ko. Wa ba ko na kutugnaw ah. Madadara man ang katugnaw. Kay medyo init-init naman gud. Ang uban moingon kung Japan grabe ang pagkadatoan ang way pobre diha. Sayop mo kay dili jud tanan mga dato. Kay diri dapita makita jud ninyo nga naa jud mga tawo nga mga homeless. Mao nang beating full kung unsay naa nimo karon kay sila walang wala gyud kay sila. Napalit na namo ang among ganahan paliton mao nang among gipangkuha ang among mga bagahe. Oh, naran siga na. Haraw. Ah, Ito lang sila. matik man. Self-service din ilang locker area unya high-tech pa jud kayo. Okay, haraw. Padung namin karon sa Narita International Airport. Terminal 2. Pag-abot sa Narita International Airport, grabing taasan naman din sa linya. So ang time karon kay 4:40 PM. Yamo ang flight kay 8:20 so advance ta og 4 hours karon. Wala ra kay mi nagpanik kay advance na tagamay unya nagkaduol naman pud ang ato ang linya. Okay, mo ni ato ang dinner karon. Sa mo tong katsu.
Hapit na may mo boarding. Huwag mo na akong attire, no? Nag-short na lang ko, nag-chinilas kay pagsuot na ko sa akong jacket gani ha. Nadalian ako gipaningot eh. Pati basa sa akong likod. Sige mo ako gikan nagdagan. Mo nang nani na lang ko gailis ko akong pang winter ako nang isudog balik. Nga siya ginana gyapon siya. Ako mura nagnasa Cebu ba. Siyempre diretso naman tayo plano niya. Abot Manila, awa na. Init na ganito. Pahuway lang kadiyot niya pagtutao na boarding time na dayon. Pero pag sulod na ko natingala ko, grabe man di pagkadakuan ng eroplano ha. Tulo ang pwede makalingkod sa left, right ug center. Karon pa jud ko kasakay og ingon ani nga eroplano kay sa likod pud mao ra gyapon. Ang nandan man gud nako kay tulo-tulo ba left and right or di ba kaha tulo or duha. Unya wala gyud siya center nga lingkuranan. Ug wa ko masayop ang CR ni kay unom ka buok, duha sa likod, duha sa atubangan ug duha pud sa tunga. Grabe yung perting pagkadakuan ng eroplano ha kay dili na gud nako halos maklaro ang mga tao dito sa tumoy. Welcome to Cebu Pacific Flight. Briefing moments happen to you. This is 5J. Kung nakabantay mo nang naka-color red nga babae nga gamay kayo, mao din na si Madam Kiray. Katubang naa sa guwing bulilit nga gamay pa kayo pero karon gamay pa man gyapon kay siya katupong-tupong raman sila sa bangko. Nag-connecting flight di ay mi from Japan to Manila to Cebu. Og finally naabot na jud taon ta sa Cebu. Ingana ra ko nang kinabuhi god. I know dili ni mao ang last nga travel namo sa Japan, pero I believe nga inigbalik na mo sa Japan tulo na mi. Hay, kinabuhi.